So guys, na meron palaro kon mineral challenge ya. Mo ni gamong duwa ron og kinsay di makabarog ani. Ja ag samantala kani nakabarog. Ja dire ko niya na assign. Si ay mo hampag na inaning eraser. So nang mupahid ba. So maura to. Salamat. Ako siguro guys. Dira ka pa. What's up guys? Ayaw sa nung ganibot ta. Laban guys. Ito guys. Na guys. Na guys. Ayaw sa naong ba. Ala, Ay, ka. ka. Patay na men. Wait, kenapa kita harus tahu? Na dire ko. Aboga. Mhm. Ah, ikot. Ikot. Praktis mo siya buang. Hindi bubutang gang na ako. Buga na. Isi, hapit what? Kanara. Ano si Lebs? Ayaw banda-banda. Mana ka? Ayo. Uy, ayo sa akin. Wa lagi kang galing. Patay! Yeah, ikaw na. Ayaw ni kami na. Tok. Dire. Choy! Gahe. Choy! Choy! Sijay una. Una. Tanggal mga bag-ang Wala lang lampara ba? Ganyan na naman mo. No. Diba? Si? Liguro na. Panagan mo! Yawa! Manang. Pigas. Pogi. Pigas. Boleh ya? Adik aja, oke. Diwan, naglikod. Nara. Ano? Pagkan paliguro ang bag-ang. Agad.